So tapuson ta mo sa kansambingay para masabtan ninyo kung unsa jud ka importante ang paghatag og panahon sa pulong o kaning pulong sa Dios o ang Ginoo. Dunay usa ka batan-on nga lalaki. Dato gyud sila. O dato sila sa ilang pamilya ba. Pero ganahan ra gyud siya nga kanang magkalisod-lisod ba. So ganahan siya musulod og trabaho. Ganahan siya mo palayo sa iyang papa nga kwartahan. Nya kato sila mga Kristohanon. Karon nahuna-huna sa amahan nga kung mutrabaho yang anak, basi na o abot dito sa trabahoan o wa na say panahon sa pagsimba. Muna nahuna-huna sa amahan, di gyud unta musugot ang amahan. Pero kay ang anak mamugos mo gyud. Nga mutrabaho lagi gyud ko pa. So, ang himo sa amahan, gipadalan niya og Bible ang anak. Gipadalan niya og Bible ang anak. Gisulod sa bag. O inani, gisulod sa bag. Yan, di iyon ang amahan nga. Dong, kung adto na gani ka dito, panahon gani nga magka-problema ka, basahan yun ang Biblia. O muna'y tugon sa amahan. Sige pa. Di, pagka abot na niya dito layong dapit, apply niya sa trabaho, karon kay wa may mudawat niya. Kay wa man siya background. Para pang ulay eskwelahan, salig ra gyud kay dato gud. So wala mo eskwela. So wala sa madawat. So ni tawag sa siyang papa, isa pa. Kanang problema ko diri way mudawat ako. Mag-apply kong trabaho. So ingon ang amahan nga daw, imo bang gibasa ang Bible? O sao ako gibasa pa. Sige, padayon na diya, padayon o pang-apply. Padayon siya pang-apply na. Wala kaya po nilawat. Nahurot-hurot na itong yung kwarta nga dala. Tawag na po sa pawa, gamay na lagi kong kwarta diri. Saon lang ani nga, wak mang gimudawat na ito. Iyon ang papa. Dong, gibasa pa kung di mo ang Biblia? Sao, gibasa na ako ang Biblia. Butong ni, iyon ang amahan nga, sige. Ayaw kabalaka kung ibasa ni mo ang Biblia, na ay provision ang Ginoo nimo. Provide ang Ginoo nimo kung ibasa ni mo ang Biblia. Sus, natanto nung pinaminaw sa anak nga si balik-balik anang nabasa ba ang Biblia. Naglagot man ang anak. Sa ali magsilbi ratag basa-basa Bible. So may naanak nga nang-apply ko diri trabaho. Tumutos, sige siya pangita, wag sa kasulog isuon. Hangtod na nahurot yun tong tanang kwarta niya. Yawa naman siya kapaingnan. Plano lang niya nga dito siya matawag kay lagot sa siya naman magsigtambag ng Bible ra. Pero wa naman di siya mahimo. Di man po siya kaulik. Iyon naman siya nga pa. Padalki ko diri kay ganahan kong muli diha. Dili magsilbi diri pa hurot na gyud akong kwarta diri. Botong ibalik na ang pagkamahan. Maura yun sa nabasa ba yun dahil ninyo ang Biblia do? Sa asig balik-balik ang Biblia pa. Kalato na kuha ng pulungan. Botong ninyo ng amandong. Kung imo pang ibasa ang Biblia, dili unta ka magkalisod. Ang Diyos untay mo provide sa tanan mong itinanglan. Sa di pagsilbi pa uli ko diha. Kalato ng pagkasulti, ipadalaan sa amahan. Ulit siya. Ibulong dayon sa amahan ang Bible. Sa dong asa man Bible, nada sila lagbag. Sige kuha sa amahan ang Bible. Pagpukli sa amahan sa Bible, nag-isulod niya sa bag. Giingnan niya ang anak sa dong mao ding nagkalisod ka o wa manadawat dito. O walay provision na niabot nimo kay ngano? Wa gyud ay napukli nimo ning Bible. Namutbot ra ka. Nabasa. Isang ano man, numutan ang anak, isang ano man. Sa kabalo ka, sa matag pits anang Biblia, gibutangan ako na og tag sa gatos. So, kung sa may point at igsoon, kung iya pa dahi itong gitagan o basa ang Biblia, di tayo yung taas siya makapsan. Kada pukli niya may sa gatos. Pagkawag pa, lain na po sa gatos. Di ba? Kunya
nga, pertindaghan ng pangutang o sa gatos, gituyo o gitos amahan. Pagsukod niya kung mubasa ba yun o Biblia kay dato gusto sila. So, diba? So, ang point na ligson mo ni, ang Diyos, dili siya mublay sa tao nga atong ibaliwala ni. Pero kung atong isang pagabasahon, naaragin provision ng Ginoo. Daghan mo yun nato nga, basa-basag Bible, bulo Bible study, nabuang na mo ana, makabuang na, wa sila kabalo, nga ang sikretos panalangin, mao ang pagtuon sa pulong sa Ginoo. Kung ato ni isa niya po ang pulong ni Lord, magantos tas kinabuhi. Magantos ta, ano man. Si Lord, nag-andam siya o panalangin. Both spiritual and material, yan itong mga tao nga wala mo sa likway sa iya. Munang, bisag unsa ka kadato, kung wala kay pulong, wala gyapon. Kay naadiri ang tinuod ng kadato. Siguro, kaya tas kung silingan, dagko kay silang balay, dato kay sila. Pero, sulay observe, madagko man na silang balay, dato man na silang tanawon sa physical, pero wala sila ani. Sulay observe kung malipayon mo sila. Sulay observe kung malipayon mo sila. Wala'y kalipay. Sulay observe kung may kalinaw ba sila, wala sila'y kalinaw. Nga naman, naadiri tanan. Gibutang diri sa Ginoo tanan, naadiri ang kalinaw. Naadiri ang kalipay. Naadiri ang pagsinabtanay. Naadiri ang kahusay. Kung i-apply lang ginato ang ginasulti dinhi, munindot ang imong kinabuhi. Diba? Pero, bisag usa kadaghan kag kwartas bangko, binilyon imong kwartas bangko, pero imong kasing-kasing ako, imong kasing-kasing dili makutinto, mangurakot. Diba? Huwag kita, di ka malipayon, o dili pag yung kasipti. Diba? Tanawang na itabo sa tuwa karon sa Dios. Diba? Ipandakop na itong mga nangurakot. Daghan to silang kwarta, ang uban ang layas na. Nang layas na kay nakapangurakot dahil sila. O, diba? Daghan silang kwarta, apan dili safety na ilang kinabuhi, naglayas-layas na. O nga naman na, ulang sa pulong sa Diyos. Munang karon, sa paganta, ayaw, ikumbaa, sa lapit kadua, pagkuntinto, kung sa'y nasa inyo ha, kaya ang sahad sa Diyos mo ni, dilitan niya, iyakan, dilitan niya, taliktan. Magkapot na.